klase pagkatawo kita o kamo. Unsang klaseng tawo kamo or liso nga aniya karon dinhi sa simbahan. Naabay nagtubo sa batuhon, sa maayong yuta, o sa dili maayong yuta. God represent nga mag-uuma o kita ang mga liso. Siya ang naghatag kanato kinabuhi. Dili kini siya pare-pareho nga nagtubo diha sa yuta. Naay gahi, na ay dili gahig ulo, na ay buutan, ug naasad ka ng medya-medya lang. Asa mo diha? Kanang medya-medya na okay ra magbuhat o sayop, o diha ta sa maayo nga liso. Ang mga mag-uuma, kabalo ni sila, kung asa ang maayong tanuman, kung asa pwede magtanom. Sa akong experience, wala pa ko nisulod sa seminaryo, na kami gamay nga basakan. Dito nagkubuta ko, nag-arado, o pagkanindot pag ang imong mga kamot na adiha sa yuta. We are grounded sa yuta. Mugunit kita, hugaw ang atong mga kamot. Pero kining mga gitanong nimo, maani nimo maayo, makakaon ang imong pamilya, makakaon ang imong silingan. Pagkakita nako sa palay nga maayo ang iyang tubo, kinahanglan imo siyang limpyuhan sa kay naa manay mga motubo nga dili maayo, nga dili parte sa palay. So unsay mong buhaton? Tangtangon ang sagbot. Na sila'y gitawag nga wither. Imong agihan para malinya ang mga tanom, ang palay. Pagkakita nako, ting-ani di ay ang pag-atiman sa usa ka tanom. Parehas kini sa atong kaugalingon, sa atong pagtuo sa Dios. Ato kini siya gina-cultivate aron maging maayo ang atong pagtuo, ang atong pagdumala sa atong kaugalingon, ang pagdala sa atong kaugalingon. Kinahanglan kini siya maarawan. Kay ngano, ang araw nga nagahatag og maayong tubo. Kay kung ang imong tanong dili maarawan, unsay mahitabo? Mamatay. Kung dili bisbisan, unsay mahitabo? Mamatay. Kinahanglan ampingan. Unsaon man. Everyday nagasimba kita, hinaot unta nga ang pagluwas nato sa simbahan. Pag matag Domingo nagasimba kita, hinaot unta sa pagluwas nato sa simbahan. Maayong bunga ang atong ihatag. Maayong bunga ang atong dadon pagpauli nato sa atong panimalay. Dili ka ng kasamok, nagsimba pa kita. Kung diri sa simbahan, okay kaayo ang atong pagpaminaw. Pero paggawas, wah! Saba na kayo, mura na dragon. Nigawas na ang atong alagang dragon. Saba na si tatay, saba na si nanay, saba ng anak, saba ng silingan, sabaan na silang tanan.
nagasaba na, mura na sila nasa palengke. Mga igsuon, ang Ebanghelyo takaron naghisgot, paminaw, busa pamati kamo, kun kamo dunay dalunggan. Si Jesus ni gawas, duol, sa sapa, sa dagat, kay kiniman ang iyahang mga, kung dawi siya magtudlo, kung dili sa dagat, dito sa sapa, kung asa-asa pa, sa daplin. Ug ang mga tawo maminaw. Pero unsay klaseng paminaw nga naa kita diha. Nga niya kamo dinhi. Unsay klaseng paminaw. Unsay klaseng dalunggan ang atong pagpaminaw. Naay mga dalunggan na musulod dinhi o mugawas dinhi mulahos. Daghan ang mga kasinatian sa mga ginikanan. Musulti na gani sila sa ilang mga anak, oy iho, iha, pag salok dito tubig, kay wala na tay tubig, pangahoy dito kay wala na tay panggatong. Unsa may ginabuhat sa mga anak, kanang lato-lato, tok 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 tok. Wa pa ma, ML. ML. Busy pa ko man na ako'y project. Pagtanaw sa ginikanan, sa amahan, gibunalan. Kaya nag-ML lang di ay. Tapos ang may sala, ang tatay. Kaya gibunalan ng anak. Kini mga kasinatian sa sulod sa pamilya. Ang maayong pagpaminaw, ang maayong dalunggan. Listen. Kay kung dili ganit maminaw sa mga pulong sa Dios, unsa may mahitabo ka nato, mahilayo kita kaniya. Paminaw aron dili ka mahilayo sa Dios. Paminaw sa iyang mga pulong. Kay ang tawong dili kabalo maminaw, lihis permi ang iyang kinabuhi. Naa siya'y kaugalingon. Dili na siya motuo, kundili ang iyang gituuhan, ang iyang kaugalingon. Kini, permanente kini mahitabo sa atong pagkatawo. Matag usa ka nato aduna kitay mga sariling desisyon. Pero pangutan-on nato kung unsay desisyon ang naa kita. Kay pirmi kita gipahinumduman sa atong Dios na paminaw kamo. Paminaw kamo sa mga pulong sa iyang anak nga si Hesukristo. Pero paunsaon man nato kung ang atong dalunggan sarado ug ang atong kasing-kasing sarado. Naanay naglisod-lisod diha sa imuhang silingan, pero wala ka maminaw sa imong kasing-kasing. Kay gisunod nimo ang imong pansariling kapakanan, ang imuhang security. Wala kay labot, wala ko'y labot ni anak. Wa ko'y paki alam sa ilaha. Pero si Jesus, kitang tanan, gidawat. Malain-lain man ang atong pagtubo diha or dinhi sa yuta, kitang tanan, iyang giampingan sa iyang mga kamot. Iyang gitambalan, iyang giayo, physical, emotional, ug tanan pa. Naa siya sa atong kiliran, wala ni hawa. Kita raman ang permi muhawa, kay gahi man gyud kitag ulo. Lisod kaayo ng gahi nga liso, gahi nga ni nga butang, pag dito nimo ibutang ang usa ka tanom, ang usa ka liso, dili gyud ni siya motubo.
dili gyud ni maayo ang pagtubo. Tan-awa ra gyud ang inyong mga bubong kung daghan nag mga dahon na ay mutubo diha. Pero dili ka na siya kusog ang iyang pundasyon. Kay wala man siya nakaturog, wala man siya ditugod sa yuta, sa maayong yuta. Kita, hinaot pa na atong makit-an ug atong matagamtaman ang gisaad sa atong Ginoo, ang maging malipayon. Ingon pa sila, peace is more precious than perfection. Ang kalinaw mas bililhon kaysa kahimpitan. Kung nakita'y kalinaw sa matag usa ka nato, pagpauli ta sa atong mga balay, na ay kalinaw. Pagkanindot siguro sa atong komunidad, walay samok. Sana all, way samok. Pero nga naman kay mga tao, hilig kay samok. Gamay nga bikil, gamay nga istorya, samok dayon, kay dili maminaw. Sa iyang kasing-kasing, ang huna-huna pirmi ang padaganon, ang kalagot. Peace is more precious than perfection. Daghan mga perpektong tao, pero dili magkalahutay, dili makalampas, dili niya matagamtaman ang kalinaw kay tungod sa iyang pagka-perfection. Sala nga perfection. Ginoo raman ang perfect. Ang realidad, ang Ginoo ra gyud. Ang kasing-kasing, ang perpekto na naa sa iyaha. The unconditional love of God. That's why ipadala ang iyahang anak dinhi sa yuta. Aron mailhan nato ang Dios Ama nga naghatag sa iyang anak tungod sa iyang paghigugma kanato. Kita, unta, mamunga man, hinaot pa, mamunga unta sa maayong bunga. Dili ka ng batasan nga kadalo, silos, kanang mga dautan na mga butang na naa sa atong huna-huna. Paminaw kamo kung kamo dunay dalunggan. Amen. Palihog Manindo.